RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalap ko niyo sa pangan nga nila, 40 anyos, minyo og may usa ka anak, taga Mabolo, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga namatay kay napaakan og iro. O gusto kong mahatagan og hustisya ang nahitabo niya. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, moadto ko sa gawas ha. Magduwa mi sa akong mga amika. Sige. Sa dili magpalayo ha. Oo, ma. Si Toy man ron. Kadiyot lang, Toy! Nana! Ngano, Toy? Si Angel, napakang biro! Unsa? Wadyo ko sa aninang. Usa, waysa? Nga imo man ang iro ang nakapaksa ko, anak? Pero imong anak mo inidool sa akong iro. Unya, gigtan pa yun eh. Gihigot, pero naasgawa sa gate. Mao kinahanglan nga manubag yun ka, ani. Uy, bahala ka, uy. Basta kay wa ko'y tulubago ninyo. Tang, ay so paglalis na nang. Lalo na to si Angel sa Animal Bite Center. Ate man na intaw ninyo akong anak, ma'am, sir. Ganihan ra gyud min nagpaabot din eh. O, kadyat lang, ma'am, kay dakan kay tao. Dili ninyo ma-check man lang kung na akong anak, sir. Una, sir palihog. May nakauna, ma'am. First come, first serve, man din good, ma'am. Follow-up vaccine naman lang ng ila, sir. Basta kay paabot lang yun, ma'am, ha? At tubango na lagi mo ron. Kalma lang. Nak, Angel, kumusta man ka, nak, ha? Naglain man akong lawas, ma. Mau pa?
Kinuko nagkurog man ka. Gilantan ka. Sa ba magibati ni mo, ha? Nangatol akong bukton nga gi-injectionan, ma. Ha? Biko no, be? Atong tanawon? Uy, kinuko. Nihubag man lagi ni. Grabe akong kabalaka pagkakita nako nga nihubag ang agi sa injeksyon sa akong anak. Unya gihilantan pagyud. Maungwa na ko magduha-duha. Akong gidaog balik ang akong anak sa Animal Bite Center. Unya, sir, Normal naman siya, ma'am. Namang yung mga case nga ingon anak good. pero sa gilantan manggod siya. Dili ka ni sign sa infection. Normal lagi siya, ma'am. Wa mo ika-recommend o ika-resita para muhiyos ang iyang hubag? Na, dili ra bagid may makarisita, ma'am, kay wa si Doc. Ha? Kato din nag-inject niya? Dili man to doktor, ma'am. Oh, Siya lagi binlan samtang may bakasyon ang doktor. unsa? Jel? Jel, mata na, nak. Nak. Nak, mata na ba? Nak. Ginoo ko. Wa naman magginawa sa Angel. Nak! Angel! Tabang! Tabang mo! Imo magkugibiya, anak. Manoy. Karon nga, wa naman sila Angel. Pasilong may rabies to ang iro nga nakapaag niya. Suway ang tanaw dito kung buhi pa ba ka ang iro. Buhi man akong iro. Ha? Wa lagi ni rabies akong iro. Ang Animal Bite Center mo ibasula kung ano nang matay ang imong anak. Bisag unsaon nako. Di gyud mo tabang ang amo sa iro nga nakapaak sa akong anak. Ug di gyud siya mo angkon. Og magsige sad og panghunaw ang sa Animal Bite Center, human ako gisultihan sa nahitabo sa akong anak. Naglibog ko kung unsay buhaton aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, napaakan ang akong anak sa iro sa among silingan. Pero matod pa sa tag-iya nga dili kuno siya mobayad o mo shoulder sa mga bayranan kay wa kuno siya isa. Sakto ba di ay na? Dili ba day na obligasyon sa amo sa iro nga mao'y mo shoulder sa mga bayranan? Ikaduhang pangutana, amo dang gida sa Animal Bite Center ang akong anak. Og timing kaayo nga daghan og tao, maungwa siya maasikaso dayon. Dili ba ka usato sa hinungdan nga namatay ang akong anak kay dugay ni siyang gi-injeksyonan? Ikatulong pangutana, gihilantan og nihubag ang agi sa injection sa akong anak. Gibalik namo dayon sa Animal Bite Center ug matod pa nga normal ra kuno na. Ug dili sila makahatag og resita kay ang doktor ni bakasyon pa. Naibawa na mo nga dili doktor ang nag-inject sa akong anak. Mahimo ba gud ay na? Unsa may kaso nga pwede na mo ipasaka nila? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ni grabe ang ipamati sa akong anak, hinungdan nga namatay siya. O gusto kong hatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Kinsa man kay angin akong pasakahan og kaso, ang tag-iya sa iro nga nakapaak sa akong anak o ang Animal Bite Center nga mo'y nag-inject.
magpalihog. Tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nila. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, no? Ang mga medical nga mga pangutana, of course, naaman ang ato ang medical doctor nga si Dr. Rene Obra nga andam nga mo tambag sa inyong mga medical nga mga pangutanag mga problema. Busa, guys, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw? Ogoy, pipila na lang ka oras. Pasko nagyud ta, no? Pasko nagyud ta mga sukintig paminaw. Kumusta man ang ato ang pagpangandam? Dili lang sa mga regalo, ha? But, kaning ato ang pagpangandam sa ato ang kaugalingon, no? Kibaw mangyud tag unsa gi meaning aning Pasko. Ay, musulti lang kag-ingon na Attorney Ellen kay sayon man nimo kay di man 500 ra imong Noche Buena nya kami in town, no? Gamang mga gamantinir in town og 500 nga Noche Buena unsaon man ni nako ay sagdi lang, no? Wa man ko nag-ingon di man gyud na mawa ang essence sa Pasko mga sukintig paminaw. Diha gani na nato ma-realize nga bisan sa kawad-on diha nato all the more hatagan og meaning ang Pasko nga dili lang yun na siya sa mga mamahalon nga regalo, dili lang na siya sa dili lang na siya sa mga mamahalon nga regalo, dili lang na siya sa mga butang, no, nga mahalon nga mga decor, kung dili sa ato ang paghinigugmaay pagkamapasalamaton nga kada tuig na ang gihapon ang pamilya nato ug ato ang mga gihigugma. Bahalag simple lang ang ato ang Noche Buena. Ayaw lang, dili lang gud tagod magpagarbo kaayo og kaning mga mahalon kaayo nga mga butang, ayaw ra. Kanira gyud ang importante na to. Buhi, ana ta guys, pagpasalamaton bitaw tanya katong mga regalo nga atong mga madawat, oy, let's say thank you. Di na to kinahanglan tan-awon kung mahal ba nig barato ba ha. Ang importante na hinumduman in town ta, no? And guys, mupasalamat lang gyud pod ko, no, sa University of San Jose Recoleto sa ilahang gihatag nako nga pasidungog for serving and being part of the university sa School of Law. Agoy, masulti, masakpan akong edad, 20 years, no? Thank you kayo sa mga nag-like o nag-follow o ni-greet nako dito sa ato ang Facebook account. Salamat kaayo ninyo. Thank you for always following, no? And sa mga nag-like ug nag-follow pod sa kini ang Akong Suliran official writers page ug sa mga nag-like pod ug mga nag-follow nato sa Facebook na agyud na siya danan din ha. Thank you nilang Solon Javier, kang Aitona Loida, kang there was one taga Barile bato nga member siya sa Liar. Nakalimot lang ko siyang first name but I think amigable to yang apelido, no, nga apil sa mga ni kanta didto ni Duyog didto katong nag-tree lighting me sa University of San Jose Recoleto School of Law didto sa 14th floor, no? So thank you kaayos nga tanan sa inyong paglay kayahang mama kuno sila kusog kuno kayo maminaw sama ni Nerea Kibolastronomo, no, from Marilog District, Davao City. Sa kiniyang Akong Suliran DXDC from Davao, Nerea Kibolastromo of Davao City. Ma'am Nerea, kibaw baka nga sa Davao sa kunataw, no? So, greetings ninyo. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Now, ang ato ang letter sender guys karong adlaw si Nila.
Tawag na to siya sa pangalan nga nila, taga Mabolo, Cebu City. 40 years old, minyo, na ay usa ka anak. Punto legal ang iyahang pangutana, kabahin sa iyahang anak katong sa atong drama na paminaw na to, namatay to iyang bata kay napaakan og iro, no? So, wa gyud to ito nila na hatagan og hustisya kay murag kansa gitag iya atong ilahang ero ha, murag naamang gud to niya murag hilantan, so paspas kaayog yun, no? Amo to sa na ito'y amo ang iro, dili to aspin. So muna yung unang pangutana, napaakan ang iyahang anak sa iro, sa ilaha ding silingan, oy sakto ang drama na to ganina. Pero matod pa sa tag-iya ani, dili kuno siya mubayad or mo shoulder sa bayranan kay wala man kuno siya sala. Sakto ba di ay ni, dili ba di ay na obligasyon sa amo sa iro nga mo'y mo shoulder sa bayranan? Yes, siya gyud kay naana ba yatay pet ha? And we should be responsible pet owners, guys. O, nganong namatay to, kay meaning to say, kung namatay to siya sa paak sa iro, no? Kanang, ang kato siya, rabid tong iro. Na ito'y rabis. No? Kung panalita, no? Kung sakto akong pangagpas, no? Sa analysis na kung amoy hinungdan ang bite. So, even if dili walay rabies, guys, makapaak gani na inyohang iro, makakos gani nag-damage, kita gyud ang manubag ana. Dili pwede og laing tao, ha? So, naagid siya bayranan og tulubagon. Dili siya pwede kalimod ato. Ikaduhang pangutana, ila kuno dayong nadala sa Animal Bite Center ang iyang anak niya. Timing kaayo, nga daghag tao, maong wala siya maasikaso dayon. Dili baka tuusa sa hinungdan nga namatay ang iyang anak kay dugay ning na-injeksyonan. Actually, dili sad. Ang uban gani nila obserbaran, dili man gani dayon na kay tan-awon pa kung ang iro nagluya ba. Although this may be a medical term or terminology, but based on experience, me being a dog lover, no? Dili man kay usually gani anti-tetanus pa gani na, pero ang uban gyud magpa niguro diretso na gyud anti-rabies, no? Bahalag wala galuya ang iro, pero after pila ka days o wa gani gyud na muluya, okay ra ang iro, di na gani na usahay i-continue kay ang kanang rabies, anti-rabies nga vaccine, dili man na kausara, series man na daghan man nag-sessions ang anti-rabies nga injection, no? Pero kung okay ra ang iro, after kanang nanay threshold og days mo 14 days, 10 to 14 days man siguro ang monitoring period ana sa iro. Kung okay ra imong iro, ang katong iro nga nakapaak, usay gani dili na naipadayon. So I don't think naka-contribute na medyo na dugay. Kay if within the same day, within 24 hours na atiman na injeksyonan, that's okay. Ikatulong pangutan, nagihilantan o gihubagan ang agi sa injeksyon sa iyang anak, gibalik nila sa bite center ug matud pa nga normal ra kuno na ug dili sila makahatag og resita kay ang doktor di bakasyon pa. Nahibaw-an nila nga dili doktor ang nag-inject sa iyang anak, mahimo bago di ay na unsa may kaso nga pwede nilang ipasaka niya. Dili tanan nga mga doctors, dili tanan nga mga dili ra gyud doktor, no, ang authorized nga mo inject, sama sa dili sa doktora ang pwede po mo kuhag dugo. Naman yung mga medical technologies, ang mga nurse pwede mo kuhag dugo, pwede mo injection. So dili ko kaingon nga nabay tulubagon unless atong mapa-prove nga dili gyud siya authorized at all, no? Dili siya nurse, dili siya medtech, dili siya trained nga nursing aid baron nga mo administer unya iyahang gibuhat meaning nakalapas siya. Ikatulong pangutan, nagihilantan. Dili mo ni siya. Unya, di sa kumutuo nga sa bite center usara ka doktor. Daghan man ang doktor, no? So nganong mga dili sila ka resita kay ang doktor ni bakasyon pa. Ang doktor baya gani masay ni bakasyon on call pwede man natawagan. Unya pwede pangutan-on kung unsay ihatag kami gani abogado maski bakasyon. Kung tawagan mi kliyente mutubag baya gihapon mi ako basig na ako sa laing nasod ug magkinahanglan sa ako ang kanang
pagpanerbisyo isip usa ka abogado dili ba ako mo dili, no? Responsibility man na mo, part man sa ato ang profesyon. So tingala kung ano mingon sila nga gabakasyon pang doktor dili ka hatag resita. Anyway, ikaw pa at katapusang pangutana ni grabe ang gipamati sa iyahang anak hinungdan nga namatay. Ang gusto niya nga mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon kinsa kahay-angay niyang pasakahan og kaso. Ang tag-iya sa iro nga nakapaak sa iyahang anak or ang Animal Bite Center nga mo'y nag-inject. Okay. Lisura. I think the proximate cause sa nahitabo is ang katong iro. Ang iro gyud ang nakapaak pero wa sad gyud takatel, no? And I think Dr. Obra will agree nga need gyud nato matanaw unsay cause of death. Unsay rason nganong namatay? Is it because of the bite sa iro? O niya, kay kung walay rabies ang iro, di ko kaingon nga mo'y rason, no? Or was it because nga nay kalapasan ang bite center sa ilahang paghatag og injection, posibleng infection, posibleng nagka-sepsis, nag-complicate na, basin maoy rason. So, I think you have to talk to a doctor first. Kay di man ka pwede mo adto sa nako or mga abogadong sama nako para moingon nga mo file mo kaso kay need man na nato studyuhan mahibaw-an kinsay hinungdan sa kamatayon ug unsay hinungdan sa kamatayon sa imong bata. So need nato masabtan na siya para makahibaw ta. Yes, it could be the owner of the dog, pwede pud og ang bite center, pwede pud both, no? So we'll have to check. Pero bottom line before need magid abogado, taga mabolo man ka pangutan-a sa klaruha dito sa medical legal o ang katong attending physician kung unsa gyud rason. And then duolog abogado within Cebu para mahibaw-an kung unsaon o kinsay pwede pod pasakahan og kaso para makabot nimo ang hustisya nga para sa imuhang anak. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa among tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw and Merry Christmas!